Workshopan lang mo. Workshopan. Ay, so isa lang ka order. Ayo, mamili rin ko. O, pili lang nga ako lang order ko. Mamili ko niya. Sila, magagad po sila ha. Okay, ano naman to? Eh, Marco, ano ni Marco? Lumpia, Shanghai. Ah, dyan ka muna order dyan. Oh, ay katara ko isang yapon. Workshopan. Tapos isa malawak ko. Ay, dili ka dyan kasi may? Tini ka ba? Nilala. Oh. Oh. Kung katulad ma'am, 49 ma'am. Chowpan lang na siya. Okay ra. Kana lang. Pwede rin Mama ka. tayo mo dyan. Pwede rin Chowpan ka. mo ha. Imo ha, chowpan mo ha. Imo ha. Barera. Oh, parang tanan niya. Parang tanan. Mm. Kalalo. Okay. Ala, upat ka chowpan na 49 ma'am. Upat kalalo na. Maraming ilang. Kanang ala walay adoon man ang small. Hindi, kang available sa halo-halo. Kana na lang. Oh, kana lang upat ma'am. Oh, si Binte. Okay. $508 pesos. Bilay ko ang siya? 8? Thank you. Okay, ma'am. Okay. Master. Tinuha yung ibang po rin, no? Ha? Sek, tinuha na sek. Di na baka. Pero limpyo na siya, limpyo. Ay, limpo rin. Limpo rin. Nailaga. Mga breeding mo na sek. Dili, dili. Dili dyan. Dili dyan. Hindi ko kung kong ilaga. Alam po eh. To my master. To my beloved master and my segundo. Welcome to our vlog. Mabuhay Philippines. Madala na. Di ko nawa na ka. Na? Number 8 daw. Oh. Sorry, number 1. Layo man kaayo. Hindi ko na. Kana sa take out. Take out na take out. Kani nga ilagagi culture ni. Ah, di doon. Tinuha ng Milo. Itong wapi na ng culture. Ang culture ni kasi nani. Grading lagi. Ang binuhin na ba? Di. Tarong. Pero kung ito na kay ilaga ko. Tinood na. Tinood. Fans. Ah! Ini ko ani ma'am. Oy, ini ka sa kuan, ma'am. Pwede ka buhay sa vlog mo, ma'am. Ha? Ba't yan? I-continue lang lang yun. Saan man siya pagputol? Ano yung mga halo-halo? So, sahon doon kay mahulog niya. Mahulog na. Among service crew. Chowpan. Sarah. Talo na ko yung plato ka. Pangalo-alo ng gagmay dyan. Wow. Gamay raman kayo. Ay, chowpan. Mukbang mig chowpan. Halo-halo. Kani mo ni mga sirok sa halo-halo.
Namukbang may ukuan, chaupan, mukbang chaupan. Sirox na, Sirox. Isip picture mo? Video ni. Ha? Video ni. Wala ako. Bitaw niya, mga na ta. Sabay lang ka. Ay, manok mo ni Day dyan. Ano, ne? Pork. Itlog lagay niyo. Ano nililog ko naman? Itlog lagay niyo. Itlog. A few inches later. Hey guys, naman na may kaon sa mukhang chaupan. Araw. Halo na lang. Ang duha ay nagkaon, o halo-halo. Mga halo-halo. Mga bugoy. Naman na may kaon. Chowking Iligan. Kanay, amo na yung mga kuan, mga banggiitan sa Agnes. Banggiitan ko ba? Amo na ni kaon sila sa chowpan. Kani. Anyang sayaw. Ay, nandun sa pao. Hoy, Picture na picture. Dili na yung video. bitis. Ah. Umitin na lang. 1 hour later. Ato na may. Bye-bye. Alvin? Bye-bye, Chowking. Nagawas mo na kay. Maggawas sa gasol.